Dalaygo ng Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Salamat nga aniya kita sa kamot ug sa pulong sa Dios. Kasagaran mga igsoon, ang tao mamatay kay tungod dunay balatian sa lawas. Mahulog, madisgrasya, mapiang, makakanser, o nya magkahinahinay hantod sa mamatay. So kung atong tan-awon ang kinabuhi sa tao, mura og usahay maayo sa gawas, apan ang iyang sulod nadubok. Ang espirituhanong kamatayon kasagaran may igsoon, mausab nagikan sa gawas paingon ngadto sa sulod. Mukamang sa sulod hangtod gikan sa sulod ang kamatayon mo'y buot-ot sa atong panlawas ug kinabuhi. Hinumdumi nga kitang tanan mga matay. Apan ang sinugdan niini gikan sa sulod pagawas. Sa dihang atong tugutan ang mga sala nga mukamang paingon sa sulod sa atong kinabuhi. Sama ni Herodes nga atong paghisgutan karong taknaha nga si Herodes nagkahinay o naghinay-hinay pagkamatay gikan sa sulod sa iyang kinabuhi hangtod sa gawas kay tungod wala niya panumbalinga o atubanga ang mga sala nga mikamang sa iyang kinabuhi paingon sa sulod. Ang balang kasulatan lamang maoy makahatag kanato o kahayag kung unsaon nato pagpugong ning kamatayon sa atong kinabuhing karon nga Kristohanon. Atong basahon ang Marcos 6, versikulo 14 ngadto sa 29. Nagaingon na igsoon. Og si Haring Herodes nakadungog niini kay ang ngalan ni Jesus nabantog naman. Og dihay na nag-ingon si Juan nga nagbabautismo gibanhaw gikan sa mga patay. Og mao kanay hinungdan nganong nga kining mga gahuma maabtik diha kaniya. Apan ang uban na nag-ingon kini mao si Elias ug ang uban nagaingon kini propeta sama sa usa sa mga propeta sa karaan. Apan sa pagkadungog ni Herodes, siya miingon sa iyang kaugalingon, nabanhaw si Juan nga akong gipapunggutan. Kay si Herodes ugod mauman ang nagsugo sa pagpadakop kang Juan o nagpagapos kaniya sa bilangguan tungod kang Herodias nga asawa ni Felipe, igsoon ni Herodes, nga iya igsoon o niya nangasawa kang Herodias. Versikulo 18, kay si Juan nakaingon man ugod kang Herodes, dili oyon sa balaod ang paghupot mo sa asawa sa imong igsoon. Og si Herodias nasilag bato kaniya. Og buot unta niyang patyon siya apan wala siya maka gayon. Tungod kay si Herodes nahadlok man kang Juan. Sanglit nahibaluan man niya nga siya maoy matarong og balaan nga pagkatao og iyang gipanalipdan siya. Og sa iyang pagkadungog kaniya siya nalibog sa hilabihan. Ngani iyang gikalipay ang pagpatalinhog kaniya. Apan miabot ang higayon sa diha nga sa sumad sa iyang adlawng natawhan. Si Herodes naghimog kumbira alang sa iyang mga punong kawani og sa mga pangulo sa kasundaluhan og sa mga kadaguan sa Galilea. Kay sa diha nga ang babaeng anak ni Herodias misulod og misayaw, nahimuot kaniya si Herodes og ang iyang mga dinapit og ang hari mingon sa dalaga, pangayua ka nako sa bisan unsang gusto mo ug ihatod ko kini kanimo. Og unya nanumpa siya nga nag-ingon, bisan unsay imong pangayuon kanako, ihatag ko kini kanimo bisan pa ang katunga sa akong ginharian. Og ang dalaga miguwa og nangutana sa iyang inahan, unsa bay akong pangayoon? Og siya mitubag ang inahan, ang ulo ni Juan nga magbabautismo.
Og diha-diha midali siya sa pagsulod ngadto sa tubangan sa hari og kaniya nangayo siya nga nag-ingon. Gusto ko nga karon dayon ihatag mo kanako ang ulo ni Juan na bautisma sinulod sa bandihada. Og ang hari nasubo sa hilabihan gayon. Apan tungod sa iyang mga panumpa og sa iyang mga dinapit, dili niya buot usbon ng iyang pulong ngadto kaniya. Og diha-diha gisugo sa hari ang usa ka sundalo sa mga bantay sa pagkuha sa ulo ni Juan. Og iyang giadto og gipunggutan siya sa sulod sa bilangguan. Og ang ulo iyang gidala sinulod sa bandiha o gihatag niya sa bandalaga. Og kinigihatag sa dalaga ngadto sa iyang inahan. Og sa pagadungog niini sa mga tinun-an ni Juan, nangadto sila og gikuha nila ang iyang lawas o gipahiluna kini sa usa ka bilangguan. Lunganan. Kini ang pulong sa Dios maigsuon magampo ta. Salamat Ginoo nga ang pulong nimo makahatag og kahayag sa among mga panumduman, sa among pangunahuna, sa among pangutukan. Kung unsay sala, kung asa kini magsugod ug unsay bunga sa sala. Hinaot pa nga kining maong kasaysayan makahatag kanamo og lig-on nga maleksyon. Nga makita namo Lord kung unsa ka kuyaw kanang nag-amping og sala. Panalangini kining maong mga pulong na kini makahatag kanamo og kagawasan sa among mga kaugalingon. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Kasagaran kapag ang tao dunay adlaw sa iyang birthday, no, kasagaran naagyod ang kumpira, naagyod ang mga celebrations, pagkaon, daghan kayo, kalipay, na ang karaoke, videoke, na ang awitan, na ang sayawan. Way pagkalain sa adlaw sa birthday ni Herodes. Na makita nato bisan tuod siya buhi og malipayon sa iyang pagselebrar sa iyang adlaw sa natawhan, apan sa tinuod hinay-hinay ang kamatayong mikamang diha sa iyang sulod. Tungod sa tiniyuan nga pagpapakasala, wala niya tagaig bili o tagaig paghinulsol. Mga igsuon, atong bantayan kini. Sumala ni Herodes siya magtotoo o malipay siya sa pagpaminaw sa wali ni Juan Bautista nga ni siya dunay kaguol kay tungod nagwalis kamatuoran si Juan Bautista nga ang sala kinanglan paghinulsulan salama sa iyang sala nga iyang gikuhang asawa, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Apan wala lang niya kini tagaigbili. Sa atong kinabuhi kinahanglan natong tagaagbili ang mga pasidaan sa balaang kasulatan. Kung saan nato pagpugong nining kamatayon nga magikan sa sulod nato paingon sa atong gawas ng kinabuhi. Natanaw nato ni sa tulo ka pamaagi nga igsuon nga makita nato nining kasaysayan. Primero, moabot yun ang kamatayon, mukamang kamatayon sa atong kinabuhi sa diha nga kita mubaliwala sa sala. Mubaliwala lang sa sala. Sama ning Herodes, kung atong basahon ng versikulo 17 ngadto 20 nagaingon kay si Herodes ugod mao man ang nagsugo sa pagpadakop kang Juan og nagapaggapos kaniya sa bilangguan tungod kang Herodias nga asawa ni Felipe nga igsuon niya ni Herodes kay gipangasawa man siya ni Herodes. Kay si Juan nakaingon man ugod kang Herodes, dili uyon sa balaod ang paghupot mo sa asawa sa imong igsuon. Og si Herodias nasilag bato kaniya og buot unta niyang patyon siya apan wala siya makagayon. Tungod kay si Herodes nahadlok man kang Juan sanglit na hibaluan man niya nga siya maoy
matarong o balaan nga pagkatawo o iyang gipanalipdan siya. O sa iyang pagkadungog kaniya, siya nalibog sa kilabihan. Ngani, iyang gikalipay ang pagpakatalinhog niya kang Juan o kaniya. Kini si Herodes megsuon typical ni sa mga Kristohanon karon. Na kung unsay gusto sa asawa, baliwala na nang niya bisan og sayo, sige lang. Kay tungod mahal niya ang iyang asawa. Apan kining asawa ni Herodes dili iyang tinuod nga asawa kundi iya kining kinuha lamang kinawat kadto sa iyang igsoong si Felipe. Siya gi pasidan-an ni Juan nga sala kanang iyang gibuhat apan wala siya ni wala siya kini tagda, no? So si Herodes may buhat siya sa iyang desisyon nga ipabilanggo si Juan dili uyon sa tarong o sa kamaturan. Gibaliwala niya ang sala. Ang iyang desisyon base ka kung unsay makahatag kaniya gahom, unsay makahatag niya kalipay, makahatag kaniya dungog. Unsay mao puy atong kasaypanan mga igsoon kay unsay atong mabenepisyo kali na ng bisan pagsala atong pagkabuhaton kay tungod dunatay tinguhan. Mao pa daghang Herodes karong panahon na. The more nga supako nimo ang sala, the more nga mahimo kang pinhod niini. Di ka na makaramdam, di ka na makasabot, di ka na makaila kung sala na ka ng imong gibuhat. Kay tungod kini si Herodes, naanad na siya. Dili na sa bation o kahadlok o kabalaka sa iyang gibuhat, kay tungod nasugdan na. Mausab ang mga Kristohanon nga naghubog-hubog na ang mga bisyo nga naman sa primero sugdan nilang kurog sila sa kahadlok kay dunay conviction sa Holy Spirit apan sa nagkadugay sa kaduhang pagtagay niya na may tuon mawala na gyud siya og kahadlok, maanad na bisan pa ning kalihukan ning kalibutan mawala gyud ang lihok sa Espiritu Santo. So busa ang kamatayon mukamang gikan sa atong sulod nganuman kay tungod atong gibaliwala ang sala. So mo ni primero sa diha nga kita mubaliwala sa sala mukamang gyud ang kamatayon gikan sa sulod ngadto sa gawas. Ikaduha, mukamang gyud ang kamatayon sa atong kinabuhi gikan sa sulod sa diha nga kita mulambigit gayud sa sala. Imbis nga kita mo atong sa tanang mga sala, kita no mulambigit dito. Tanaw ang nanghitabo kang Herodes, 21 ngadto 28. Kung mo ni kasaysayan, no? Nagingon. Apan miabot sa higayon sa diha nga pagkasumad sa iyang adlaw na tawhan. Si Herodes naghimog kumbira alang sa iyang mga punuang kawani o sa mga pangulo sa kasundaluhan sa mga kadagkuan sa Galilea. So doon na siya kahambog ni yung kinagikumbira mga dagkong tao, ang mga tao nga naa sa iyang gahom. No? Unya, doon na pa siya party, doon na pa siya pasayaw. Unya, miabot nga ang misayaw, anak sa iyang asawang si Herodias, nga asawa ni anak ni Felipe sa unang bana. Unya, kining bayhana, sensual kaayo sa iyang pagsayaw. 22. Kaysa diha nga ang babaeng anak ni Herodes misulod o bisayaw, kung sinatawag kang Herodes, nahimuot siya. Nahimuot kaniya si Herodes o ang iyang mga dinapit. Nahimuot ko ng tanan. Nga naman, mura maglaway gyud ang pagkasayaw, kining nahimuot niya, naagyod ang sala na natintal kining si Herodes. Nga naman, ito sa sunod nga punon giingon o ang haray mingon sa dalaga pangayua ka nako sa bisan unsang gusto mo ug ihatag ko kini kanimo. Mao na ning kaulag ning kalibutan sa tanang mga butang nga maka wagtang kanato sa atong kinabuhing pagtuo, no, naagyod ang kaulag mao na nga naagyod ang atong panumpa nga bisag unsa
mo'y pangayuon kanato naning atong gika himutan ning kalibutan ihatag nato bisan pang atong kalag ihatag kay tungod sa tentasyon. Unya di pagyud na nanumpa pagyud siya. Mingon sa 23 og kaniya nanumpa siya nga nag-ingon, bisan unsay imong pangayuon kanako, ihatag ko kini kanimo. Bisan pa ang katunga sa akong ginarian. Tiyaw na. Gibaliwala niya ang iyang gibarugan nga hari, ihatag niya bisan makatunga sa iyang ginarian. Mausap usahay ang Kristohanon, basta kay mukita mo ganan sa dako kayo, bahala na. Iyan ang ihatag ngadto sa yawa ang iyang kinabuhi. Na ug mauna maoy sulod sa kinabuhi bisan pag Kristohanon, mao nay gusto nimo nga buot kang ihatag sa tanan sa yawa ang imong kinabuhi. Maangkon lang nimo kung sa imong pangayuon, malipay gyud ang yawa niya na sama niya ini sa 24. Maingon sa 24, og ang dalaga miguwa og nangutana sa iyang inahan, unsa bay akong pangayuon? Og siya mitubag, ang ulo ni Juan nga magbabautismo. Tiyaw na, ang yawa, ang gusto gyud mauna ang kinabuhi sa mga taong tarong. Napunggutan si Juan Bautista. So, kung sa gibuhat nining dalaga, og diha-diha, midali siya sa pagsulot, 25, ngadto sa tubangan sa hari. O kaniya nangayo siya nga nag-ingon, gusto ko nga karon dayon ihatag mo kanako ang ulo ni Juan nga Bautista. Sinulod sa bandihada. Bandiha. Karon kay tungod ang hari, nakapanumpa siya, bisan pag unsay pangayoon, ihatag niya. Bisan pa kung naa siya kahadlok, doon na siya kaning kaguol, dili niya na panumbalingon. Ang iya lang yun, nga iyang ihatag ang iyang gipanumpa. So, naunsa man, 26, nag-iingon din siya sa 26. O ang hari na subo, sa hilabyan gayon. Pagkasubo gayon niya, tingali bihilak pag si Herodes ni ini, katungod sa iyang sayop na panumpa o desisyon. Apan, nag-iingon, tungod sa iyang mga panumpa, o sa iyang mga dinapit, tungod sa iyang mga dinapit, mga dagkong tao, dili niya buot usbon ang iyang pulong ngadto kaniya. Managod, lambigit na gud siya maayo gyud sa sala. Kasagaran dunay pagmahay gayon ang nabuhat natong sala maigsoon. Kasagaran mao gyud na. Kay natintal si Herodes sa kaanyag nining bayhana. Kaanyag sa tentasyon ning kalibutana. O tungod ka sa tinguha niya, na makangkon niya ang babae. Nanumpa gyud siya. May ihatag unsay pangayoon. Tungod sa sala, bisag katunga sa iyang ginharian, bisag pang iyang kalag, iyag yung ihal. So siya nasilo sa sala. Kaya ang gipangayo gayon sa sala, labaw pa sa iyang kalipay. Mao na, kung ikaw naag sa sala, kung ikaw mubaliwala ka lang sa sala, murag dili dautan para nimo unya mumulambigit ka niini, pa na, kuang ka na, doon na ka na kubal sa imong tanlag, di na makasabot. Murag na injeksyonan ka na o kining ang opera bitaw, kanang mamanhid imong tanang wa kanay bation. So wala na si mahimo. Nalitag na siya sa yawa. So ang sala ni Herodes, wala gyud ni mohatod kaniya alang sa paghinulsol. Bisan tuod siya naguol sa hilabihan nga naghilak, sama po ni Judas. Sa diha nga iyang gibaligya ang Ginoo, o niya nakita niya nga ang Ginoo gi-judge na, baling hilak ni Judas, balik siya nga tos mga pari, ang gibalik ang kwarta, apang gilabay kini. O niya ang gibuhat ni Judas, sumala sa Acts 1:18, siya naghikog.
Dili pa ginulsol ng paghikog, dili pa ginulsol ka ng grabe ang pagka hilabihan gayon nga kasubo. Maunay mo, ang tinuod nga kasubo, maunay mo tuod nimo sa pagginulsol, pagdawat, pag-angkon sa imong sala. O si Judas, pagkadali ta, to naa si Kristo, buhi pa. O mingadto siya, miluhod siya, nangayo siya pasaylo, apan wala siya mangayo pasaylo. Inay, mo ni nagtukmod kaniya sa paghilak, pagkasubo, o paghikog sa iyang kagalingon. Sama po ni Juan, nalambigit na gud siya. Nalambigit na galing sa sala, wapag yun ang paghinulsol. Inayang gitugutan, nga lungguhan nin tao, ang usa ka matarong nga tao ang magwawali. So, makita nato nga ang kamatayon, mukamang yung gikan sa atong sulod paingon sa gawas, sa diha nga kita mubaliwala sa sala, ikaduha, sa diha nga kita mulambigit sa sala, o ikatulos katapusan sa diha nga kita magpaunlod sa sala. Versikulo, atong basahan ng versikulo 14, nag-iingon, o si Hari Herodes, nakadungog niini kay ang ngalan ni Jesus nabantog man naman og dihay na nag-ingon si Juan nga na magbabautismo gibanhaw gikan sa mga patay ug mao kanay hinungdan nganong kining mga gahuma maabtik diha kaniya. Apan ang uban nag-ingon kini mao si Elias o ang uban nag-ingon kini propeta sama sa usa sa mga propeta sa karaan. Apan sa pagkadungog ni Herodes siya miingon na banhaw si Juan nga akong gipapunggutan. Kung sa makita nato din, so, miabot si Kristo, apan way pagsalig si Herodes. Sa nabalitaan nga ang Ginoo naghimog mga milagro, mingon siya nga kini si Herodes nga akong gilungguan maoy nagpaabtik ni ining mga gahom. Wala na gyud, naunlod na gyud si Herodes sa iyang sala. Iyan ang gisalikway ang Ginoong Jesucristo. Iyan ang gisalikway si Jesucristo. Wala na siya kaila. Nganuman, kay tungod nalambigit na siya sa sala, ang sala mo'y naghatag kaniyang kubal sa iyang tanlag, wala siya'y pagbati, karon gisalikway na gyud niya ang Ginoo. Naghasol kini si Herodes apan wala ni mutukmod kaniya dito sa paghinulsol. Gigukod siya sa iyang tanglad, konsensya dun siya. Apan ang pagkonsensya, makonsensya ka man sa sala, apan walay paghinulsol. Balik lang gihapon, sama ini mga kawatan madakpan, baling hilang. Oy, tanang pamaagis, pamakak na gyud ang ilang paghasog gid siya, nagpagbasog nila. Apan igos paghilak, imbuhian na, nangawat na po. Maupod ang usa ka tawo nga nag-angkong na Kristohanon. Kung dili sa tinuod na Kristohanon, wa do'y paghasol nga sama sa paghasol, paingon dito sa paghinulsol. Kay tungod ang mga matarong makasalaman ganit, apan dunay paghasol na mutukmod kanila sa tinuod paghinulsol sa kinabuhi. Pero kini si Juan, ang iyang gibuhat, gisalikway niya si Jesus. Klaro kini sa iyang gibuhat. Kay tungod siya naghatag og iyang gipasigarbo ang mga tao imbes ang Ginoo. So maigsuon, gusto pa nato nga mamatay kita gikan sa sulod paingon sa gawas? Kaya ang kamatayang espiritual magikan gyud sa sulod paingon sa gawas. So, kung ikaw nagkinabuhi sa imong kaugalingon, sa imong kaugalingon, wa kay pagsalig, wa kay pagtuo, wa kay pagkaila sa Dios. Padulong ka sa kasinatian ni Herodes. Padulong gyud ka. Nagingon ng Hebreo 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa inyong tingog, sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila, batok ka nga kanako. Mao ni gibuhat ni Herodes. Kadungog siya sa wali, kadungog siya sa tingog sa Dios, pinaagi sa pagwali ni Juan. Apan ang iyang nadunggan, ang iyang kaulingong garbo.
So kung ikaw kinabuhi, nagpadayon ka sa imong garbo, sa imong kaugalingon, masinati gyud nimo ang kasinatian ni Herodes. Nagkanam-anam, nagkagahi ang imong kasing-kasing. Mahimo na nimong isalikway ang Ginoo. Mahimo nimong isalikway ang mensahe, bisan pa ang mensahero sa ni Juan. Apan wala kay arang mahimo aron alisdan o bag-uhon ang mensahe. Maulang gihapon. Sama sa gingon sa Roma 6:23, kay ang sulod gikan sa sala, mao ang kamatayon. Ang suhol gikan sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad, nga gasa gikan sa Dios, mao ang kinabuhing dayon, diha kang Kristo Jesus, maatong Ginoo. Kung ikaw magapabilin sa imong sala, sa pagkatig-a sa imong kasing-kasing, pagsalikway kang Kristo, wa kay paginulsol, ang imo karong suhol, mao ang kamatayon. Apan, salamat sa Ginoo, kay walay bayad ang gasa sa Dios. Diha sa imong pagduol, o pag-ila, o pagtuo, kang Kristo, ikaw, makakaton diha o makaangkon sa kinabuhing dayon kang Kristo Jesus lang. Natong Ginoo. Kampo ta maigsoon. Salamat Lord nining imong pulong, kahatag ka na mo kahayag sa among pagpanginabuhi. Hinaot pa na among atubangon ang among mga sala ug kini paghinulsulan iduol sa Dios aron dili namo masinati ang nahitabo kang Herodes nga siya sa katapusan sa iyang adlaw giulod gyud siya, ikaon siya sa mga mananap tungod sa iyang sala. Hinaot pa Lord nga kini makahatag ka namo og pagbag-o sa among pangunahuna, mutalikod kami sa among mga sala. Kini ang among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.